Kapitan Enteng. Anya ti umay mo ibaga. Mabalin ka diya bumulo di ti martilyo yo, kapitan. John? Tarimaan ako madyan nadadala ri daw, may. Ay, pabuludan ka, ngamjadaan. Ha? Ano? Ay, daytoy, day. Nay, aglat-lati mo't launa yun ta martilyo yo, kapitan. Mabalin? Agrup-rupa mo't na martilyo? Ang mga no matitanwak pa'y dita. Na, kunak man no rida ti pangusarap. Apay ko maamati tano ka. Ha? Ano di mo kayat? Saan laeng? Ano sam ta agaramat iti bato? Gayam kagawad, anya tar aramidem dito'y balay. Ay, kwa. Dumawat ako maitibunga ti manggayo, kapitan. Manin! Mabalain. Ay saan? Jak ipadpadawat ti bunga ti manggamay. Apay ngay kat ko naman ni Mariba nang umayak laang mga ala. Tasayang kanumot laang ta matintinag. Baya mamatinag iti po na taabuno na mitlaang. Ay unay kan, kapitan. Di ka magpadawatan. Basit laang matalaan. Hindi mo ipilit. Agawid ka no awanan ibagam. Ay, sayang dagiti matintinag, kapitan. Ipadawat mo latta ko man kanya. Basta! Jak ipadawat. Ada kwartap. Ultimo mangga. Dawatin pala. Kanya ti masapul mo pare ba daw? May kamay dito'y balay ka rabian. Kwa. Kuha nga. Agawa ang tabi siya. Mabalin ka diti bumulod iti bagasyo, paray. Manan. Ay, huwag ko mapare. Awan nga minan ti isa ang may kanituyang kap. Ay, naruam kayon. Agtrabaho kayo ngamin Sana bali at asukatan mi mutlaang, paray. Naira na ngamin na naibus kay tila ko ni Mari Kuanan. Sana bali tasukatan mi mutlaang adagos, paray. Nunalaka na kay apabuludan ni Banang. Nusyak, saan? Ha? Anya ti kayat mo sa wine, paray. Ay agawid kan. Jak agi pabulod. Disturbo ka iti trabaho. At dakaon, tuya. Ayan di bagas abinulod mo ken ni Kapitan. Ay, awan tinabulod ko, tuya. Anya? Awan to mga min ni Mari Banang. Ni pare Inteng tinakasarita. Kat makaungit pa'y kanyak. Ay na, nagsakit tinakam ko kadagita nga ibagbaga na. Kat imbagam ko maasukatan tamot laeng Kutimbagak, Mike. Mawan, sana pulos anang tay. Anya ngay ti kanunta, sapay rabi ayn. Anya nga tanong padasan tati bumulod kin kwaraw. Kaano per kilo laeng matigat-gatangan na bagas na. Kit padasan talaang mit Sana bali tadayo mo't anan-anos ni kwaraw ngam ni angkel na. Sigay, inka nga rod padasan, oray basit laeng. Muntoy nga ron taplas lait, tama pa na. Napay ngay may kayo dito'y balay ka o katrabi ay tata ba daw? Bumulod ako matibagas mo, kwaraw. Naibusan tibagas mi kun ni Nana Matuya. Ay, sapay nagbasit lang ang tinabati abagas ka. Ije balay daang kalinteng. Napanak itay, ngam saan nakapinabuludan. Ada ka diti maipabulod mo, kwaraw. Uray basit laing. Sukatan mi mutlaing, intun bigat. Sige, pabuludan kayo ng basit lang. Okay nga raw, kwaraw. Tinapatag, kat adati may isaang mita arabe Sana balay, sukatan mi mutla adagaw. Maray, adda ka din lakom abagas. Addan Gumatang kami man nga raw iti half kaban. Umay to alaan ni badong ko intun madamdama. Tasukatan mi ti bagas abinulod mi kinikwaraw. No kasta, saan ni kapitan tinagbuludan niyaw? Saan maray? Di namot pinabuludan ni badong. Pinagsasawan na paikit di Oray siyak maray. Idi na minsan ngal daw. Napanak di mawat itibunga ti manggada. Tako naman ni Mariba nga mga laklat ta. Angam, di nakat inikana ni kapitan. Nay, apay ngay kat nagado ti bunga di manggada. Di namad nga rod kaya tagpadawat. Sayang matintin nagdalaan. Okay lang ka no, nga oray matinag. Tagbalinto mo lang nga abuno na. Ay, na yun ay tapanunot ni Kapitan. Ay, nalabos nga rod mare. Isama ni po dita. Jak mapanijayan. Urayak langan nga gawid ni Mari Banang.
Umayak manang kail. Si kamandan. Anat aramidam dito ibalay ko araw. Umayak ko mamakibuyang kail. Sana bali tawan mo't niyan tibanang amang usar ititibi yaw. Ay, saan? Saan na mabalitag? Buya-buya ititibi dito. Apay nga yang kail. Apay. Si kaaya tagbaybayan iti kuryente mi. Ha? Nunian titiada dito balay. Uri agmalmalumak agbuya ititibay. Okay lang. Di mo man ipilit. Ta saan asyak ni Antim Abanang? Nagimot kayo umutang. Na, Makibuyak lang, mate. ay, kas kinunak anya. Saan asik tagbaybayan iti kuryentay? Kan mesa. Ang mga no ibusang man ti kape, iti termos. Nagawit ak man langan. Ngam ipulong kanta ko ni Antibanang. Chet, intag buya iti TV itayan niyang kalmaw. Sana na mabalain. Ni, apay ngay? Napanak kita ngam sana kayat ni Uncle ngagbuya tayo ititibay. Apay ngay? Kat sigud mo't nga agmalmalam ta nga agbuy-buya iti tunggal sa badaw. Una, no ada ni Antay. Ay? Awan pa nga ni Anti kahit. Hmm? No ni Anti ti aday di balay. Libre pati merinda. Sa dino nga minti na panan ni nanabanang aya. Kano nga agsublay, che? Nagawit pa ilay di lugar da. Tas imangput ka no di kabagyan da. Naggapoy di abroad. Jak mo't amo no kano ngagsublay. Saan ta nga ron ta makabuya na? Ay, sana talaga. Urayan talangan ngagsubli ni Antibanang. Anyat gatangan yok. Saan kami agumatang kagawad? Umay kam lagi standby dito iti sinam. Sabado magayam ita. Saan kayo kading agbuya iti TV di balay dangkal mo, kwaraw? Iparit nan di agbuya iti TV dyan. Anya, kasigod mo ta makibuy-buya kayo. Jak man amoy ti day dyan angkel ka. Awan lang ni Antibanang kat imimot matain. Auray siya, inimutan nakmut iday. Agdaw-dawat akiti manggang sana nang tag. Ay wey, malagip ka. Hindi bumulbulo dakmet iti aradaw, di na kayat. Kunaklaki din no siyakla ang ti pinagsasawan na kanimimutan na. Uray da kayo magaya. Maray, gumatangak man iti assign. Day talaang. Wen, Maray. Mabitlaan nga raw. Ayun gayam, Maray. Dakusip mo't kan kwarog tinakitak anag ka po dito'y tersinam itay. Wen, isuda mare. Sa dino nga iti papananda. Ije balay da kusip ka no mare. Itaman pa'y asaan da nakibuya iti TV da kapitan kat Sabado mo't ita. Iparit ka no ni kapitan. Ay una yun da dya kapitan. Pagsasawan na mo't amin yung dagiti karuban na. Wen nga ron Asino nga iti mang tulong kan kwa na. No bilang laeng. Nang runan no awan ni Maribanang ije balay da. Nagwara sa dito'y barangay tayaw, tidakas nga aramid ni Parinteng, tuyang. Ay, wan nga raw ba daw. Uray iti tirsina ni Marikwanang. Daita ti pagsasaritaan dagiti customer na. Agan anaday ta Parinteng. Ta sino nga, iti mayat at tumulong kinkwana, no apain namin ti karuba na. Panagkuna na siguro akit di nakasapulan ti tulong tayo. Amuna ya, saan lang nga may sa ti aldaw, tuyang. Dumting tumit ti panawain at itulong tayaw ti kasapulan ni Parinteng. Haw, apay adi ka umunag dita barangay haul. Nakakandado mo, Chip. Anya? No kasta, awan pa'y ni Uncle Kaw. Ay, awampay. Kat no alas 9 ni ti agsapa. Awan text na kan ka, Chip. Awan mait. Kun nakasaramot ti balay da iti 5 basak. Kunak no addan dito'y barangay haul. Wano na pa ni Jacintraw. Nawan mo tinadakdakamat na kanya. Sapay adda ipapirma ka papilis. Umayak man agtambay dito'y tirsina Marikwanang. Sige lang, awan parikot mare. Ay, thank you, Maray. Nangag mo ka din ti damag, Maritoyang. Anya adamag. Mapukpukaw ka naman ni kapitan. Ha? Ni Kapitan? Mapukpukaw? Wen, saan ka no nag-report dita barangay hall iti duangal daw. Kan nakasara ka no ti tawad
Amangan mo't no nagpasintraw. Ay, diyak mo, Mare. Awam mo't limabas ni Titersenak. Oh no. Ay sus, amangan og saksakit mo't maray. No saan ang nagpasintraw? Kano awan ijay barangay haul. Amangan no adala ang ijay balayda. Badaong! Hoy, Badaong! Agriing ka! Badaong! Ay, ayunay kami tuyang. Apeya. Ingka man kitaan ni Kapitano at ijay balayda. Amangan kit din no adda dakas anak pasamakan ko ana. Apaya na ibagam tikas ta. Katno duwang aldawon asaan ang nag-report ijay barangay haul. Amangan no nagpasintro Saan ka numot alimabas ijay ayan ni Marikwanang? Wano amangan no napanadya bangkag da. Di nakita ko malimabas di tao. Ay na, tumakder ka kididitan tayong kakitaan. Sa bali nga may tagparparik na kanya. Mala, mapantado tuyang. Diyak mo't kaya tasyak lang timapat. At datan, dito'y balay da parinteng, tuyang. Ngam nakasira, matitawad Ngam saan mo't nakakandado, tiridaw da. Kaya't asawin da ita. At dalaang ni parinteng, iti unag di balay da. Kita ma. At dapat iti chinilas na dito'y ruwal. Ala, agtuktuk ka. Parinteng! Adda ka didita. Pare! Siyak na ito'y. Ni kumpare mabadong. Ada dito uneg. Ay, umunig kayo. Nangag mo na jay, tuyan. Sige, umunag ta ka na. Itikas jay atuno ti busis na. Madlaw nga datirik-rik nain na, tuyan. Mala, umunag ta nga raw din. Nakaida ka laing magditadatar paray. Sana ka makabangon. Anya nga mintin na pasamak aya paray. Natnaga kiti muli kiti mangga. Ay, Anya, ay unay kan paray. Nag-text ka kumamot, akada kamay. Di mimut amo akastoy gaya mo, di ka sasaan mo pare. Sana ka makagaraw. Naimbaglangan. Tanaba ilak pati mo nagdito balay. Kalpasan ti panakatnag ko. Tuyang! Awagam di kwaraw, tay tulod tayo ni parente ka di ospital. Ang mga nuad dati fracture na. Iso asa na makabangaw. Sa pinagnato na ito'y punti mangga, dito'y arubayan na. Well, sige. Tawagak mo't lang ni Maribanang. Ta ipakaamukan ko na ti kasasad ni Kapitan. Agyaman na kada kayo. Pari badang, marituyan. Doon kaya napan balay. Ang mga dunataya kon. Awan ang yaman na pare. Agpaimbaghan. Tapno, agjajaming tayo manay. Agyaman nakmat kada kaya. Kwaraw, kan usay. Tain tulundak dito ospital. Awan tiyan nyaman na, Kapitan. Unang pa yung suwanggal. Uresi ka kagawad ko nang. Thank you iti prutas ngintid mau. Basit abanag, Kapitan. Ala, agpaimbag ka. Ay, umayon ni Maribanang. Nagdardaras ang nagbiyahe tamadanagan unay. Agyaman akmanin unay kada kaya. Ay, Kapitan, saan mo nga ipaidam titulong mo kadagiti kaarubam? Tainton si katyag kasapulan, si dadaan damat at tumulong ken ka. Ala, sige! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Mark Molag. Sound effects Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Kapitan!
Enteng! Nay, adda matibaro asarmeng dito'y silid may. Sa dino nga tinangalaan nito yang iti daytoy asarmeng. Nakaring kamot gaya mo. O may kanta mangantan, nakaluto akaw. Mabit man laing tuyang. Sa dino tinangalaan iti daytoy asarmeng. Ay kat ginatang ko ijay ilay, sekunhan day ta. Ngamayat ti disenyo na. Kita madlaw ang nginginain. Ay unay kan tuyang. Na, apay dakas? Amumad nga larti ka kadagita agamit. Aglalo no sikanhan. Apay pailangan ang iyawid ka. Di ka pa'y katagyaman, tadda ginatang ko pagsarmingam. Ay ure awan ti pagsarmingak no kastamot lang asikanhan. No saan na kayat ni tuyang kung ay katinda ito'y sarming dito'y silid may. Nasa isaya at langay no yay salas ti pagturugak. Alag da ito'y pungan kaw, kinulis kaw. Nay, anya ter aramida badaw. Al-alaam mat day tapungan kan ulos mau. Wain, yay salas ako na maturaw. Kahit naglawa mat day to'y kamata. Saan ka makaturaw dito'y silid ta no kastoy laeng. Anya, sapay naglamag ita. Ay, katanusa ko na. Di mo ibaga nga aging gaita. Kat kabutang mulat ta day tasarming aginatang ka. Saan na ko napakibiyangan tuyang. Basta ijay salas ti pagturugak. Ay unay kan. Ala, isublim day ta ulas kan pungan mau. Ta ikatak day ti sarmain. Ipan ko pa'y laang ijay salas. Agpaisaw? Wen, mala, aglisi ka nga ruditan. Nasa pakamay tuyang. Sa dinaw ti papanam. Adda papanan may kin ni Maribanang. Papananyaw. Agpaili kamay. Nalat agrubuatak pay. Tanay agur-ura yun ni Maribanang ije tersina ni Marikuanang. Mabit man laeng tuyang. Apay, adda ipagatang mau. Kwa. Ikatamampay laeng jay sarming dita salas. Ay wunan niya. Sigay, taiyalis ko pay laeng ije silid ta. No apay ngamin akabuteng mo. Katawan mo't madi amadlaw ko tunggal agsarmingak. Basta ikatamda jay. Tamangan no may barsak kaw. Ay saus, di mo padpadasan ba daw? Maray, apay nga itakalaang. Itay pa'y nga urayan ka Ay, kasanumot nga main maray. Insimpak pa'y tay ginatang ko asarmay. Tamangan no ibasura ni Badungkaw. Diyay nalawa asarmeng aginatang mo. Wen maray, kabuteng na ngamin ka. Nay, apay ka now? Jak man amukan kwa na. Sapay nagmayat da di asarmeng maray. Nalawa. Wen maray. Siyempre, siya gayam tinagpilay. Ay, no naumakan. Ilakom laangan kanyak, marituyang. Saan maray? Paboritok dayjay asarmay. No mauma ka kunakmay. Malagrubat takit din. Ang mga nupila ijay paradaan. Sige maray. Ay, agawaan ta nga ruti magna. Taamangan no maibusan ta iti branded abadaw. Sapay nagselda ita, marituyan. Marituyan. Kita am da ito'y aw. Ay, bagay ni pari badong da ito'y a jacket. Ayun nagpaiso maray. Ay, mayat. Oh, kita am aw. Branded pa ay. Sagmamano ka no day tamaray. 250 laang maray. Oh, kita ti disenyo na. Ay na. Ay, kursunadak. Ang kaslasaan nga umanay ka ni Enteng. Ay, mudoy man maray takitaal. Oh, Aha. atoy. Ay, kasano na ibagam abranded day to'y maray? Kita am nga mintitag na. Oo, kompleto. Hey. Ha? Wan nga agpaisaw. Ay, sigay, alaak day to yan. Sigurado nga umanay kin ni Badung ka. Sige, Mare. No adamat makita nga umanay ka ni Inteng. Ibagam lata kanyak Hey, Naimbag lang nga damot jacket na. agina na kami pa'y man dito'y tersina, marikwanang. Sige laeng, kukumare. Ay na, agyaman kami, Marikuanang.
Nagadumo day ta nakasupot ngawit yon. Ay, wen maray, wag-wag dagitoy. Saan labas tawag-wag? Branded dagitoy. Aya, Wen maray. Oh, kita day ito maray. Branded a jacket. 250 only. wan ngagpaiso. Nalakaday ta. Ay, maray. Adupay ati branday. Ngam saan mi nga inala. Takurang ti kwarta bay. Enteng, itaman pa'y anasa pa nagawid ka. Ay, wala ta nalpas adagos ti seminar, may. Ah, Na. Anya dagita nakasupot nga awit mo? ay jacket para ken ka, Enteng. Ah. Mabit lang tay pakita ken ka. Oh. Kita man nooman ay dagitoy kan ka. Ay, na. Kurso na dakti kulor na. Uy, kasla branded Ay wen, branded dagita. Ang di kalata ko man gimat-gatang ta mabalin pa'y matisigod jacket ko. Ay na, Inteng, daanan dagijay. Panawin matan, tapno sukatam. Sana balay, tawagwag mat dayta. Saan anangina, angam branded. Nay. Apa nga nuwar mo na kita badaw? Agdalusak nga road. Ikatek amin adaan tapno masukatan. Anya. Adda ginatang ko akami seta ken jacket mo. Isu asukatamon dagitoy. Ayan na nga Kita ekman. Nakaparabaw di takama. Oh, kita mangkit day no umanay kang ka. Wow. Branded mo na gito ito yan. Talaga branded na kita. Ay, ipadas ko man. Ay na. Wow. Insuot ko ito yan. Kita manubagay ko mutlaing. Wow! Bagay mo ba daw? Ay, kunakon ka. Ay, mabit man lang. Apay nga, kastoy ti angot na. Ay, kwa. Saan ko pa'y nga inlabang amin da kita? Anya, nukasta, ijay wagwagan tinanggatangam ka na kita. Dakes ay. Ay, bagi mo na gito'y tuyak. Diyak kaya ti agbadaw iti wagwag. Kasano ngay, no natay taking kuka iti dayta. Ay, unay kan. Kompormi mga amin ti pampanunutam. Ay, basta. Diyak kaya na kita badbadaw, period. No di mo kaya. Itid kon kadakwarog ken usay. Baka mo ka, no gumatang ka iti kawus mo, no saan? Ay, kwarog, usay. Imbaglaengan, talimabas kayo dito balay. Apay ka day na natuyang. Adda itid ko kada kayaw. Ha? Anya day tanan ha? Badaw. Sige, awatin yaw. Saan ngamin akayat ni Tata Badong yaw? Iso ada kayo laangan ti pangtedak. Sayang mat no maistak laang dito balay. Hoy, agyaman kami nga rod no kastanan ha. Ay nalipatak nga imbaga. Wag-wag dagita. Mayat ti quality na. Okay lang na natuyang. Tinapatag, kat mabalin pa yung maisuaw. Alalya. At dati alalya, tuyang. Ano ikaw? Apa sinipat nak? Al-alyamot asasawam. Ha? Apa nga, apuraw mo ti kortina ta, tuyang. Sino katak? Tadaanan dagiti kurtina ta. Kahit nangalamanan ngay kadagita. Sa dino kumapay ngay. Ijay wagwagan ta isumit laang ti kabaelak agatangan. Ay, unay kan tuyang. Iawid mo amin ang ngalalya dito'y balay. Aha, jak amukan ka. Tilang amin pampanunutam. Kasano lang ngay, no natay ti aking kuka kadagita. Simurot din ka na ti alalya. Aha, mangrugi ka man ako nakaw. Dagita kita kortina ti makikita dito'y balay. Kaya nagapumit iti wagwagan. Right? Tuyang. Apay aya. Ay, disturbo ka iti panaturaw. Anya tura sa naya. Tingat rabiain, tuyang. Anya nga minti bagam. Makain inuumak nga raud. Kating ka uminom iti kusina Adumot ti danom ijay. Saan amasapol aringan nak. Kadwain na kuma.
Ada ngamin tinabuyak. Ano kastoy nga oras. Kitrumwar na giti alalya. Kasanungay, no dati makitak dita sa alas. Sapay inurnong mo tisikanhan nga usar dito'y balay. Alam na iti flashlight. Taing ka uminaw. Anya nga iti kabutang mo. Kat balay tamot na itaw. Ay, makamuka mo tandita. Di nakdisturbon. Tay tuloy ko ti maturaw. Badaong, naturad ka. Saan ka atakraut? Isu ano at dati makita mga alalya. Ipalapal mo kit diya. Ba, mga iso dati mabutang king ka. Saan kit ase ka? Badaong. Nanay. Hinya kay dajay. Kasladag timtimpla iti kapay. Nanay. Tinatakan na. Hinya kay dajay. Dati nakapurawan nakatungaw iti lamisaan may. Ay, taray Badaong! Taray! Ay, tuyang! Tuyang! Agiling ka! Ay, Ay, kunak matagin ak disturban. Dati... Anay ikaw! Kilahat mo ta sinipat na kong tuyang! Agsao ka nga minay, tilimpyaw. Adda nga ron agtimtimpla iti kape iti kusina. Anya? Kung nagtumang nga mingking ka, saan ka amang yaw-awid iti sikanhan nagamit dito'y balay? Nagtangkin tumit ti ulam. Kita manita, nagadudan nga lalya dito'y. Nay, agim impaki kamay. Sa dino ti papanam. Ay, pumanaw ako dito'y balay. Di akong maanusan di kasto'y mapaspasamak. Ay na badawng imagination mo laeng dagiti makitkitam. Amok no niya tinanggag ko kinakitak tuyang. Be positive nga min. May positive nga. Yak amuking ka. Sipod nang ihawid kay tisikan hanagamit dito'y balay. Nagadaon ti daki sa matagtagainab kaw ken makitkitak. Ay na badawng kas kunakaon imahinasyon mo laeng dagita. Kasano mo nga may negatibo akanayon ti pampanunutam. May bagam day tata sana si kati nakakita. Talaga mat nga may ngawan ti makitkitak. Sana akasken ka akum konforme ti pampanunutam. Isong adaw ti makitkitam. Sige, Amay, tataba daw. Hun nga raw, sa dino ti papanam tataba daw. Mapanak iti ni parinteng. Anya tinapasama kaya? Dakil mo't di tabagmaw. Hey, imadong ti alalya iti balay may. Nangrugi din ang yawid ni tuyang itisikan ha nagamay. Anya? Inyawid ko mo tiwagwag nga intin na natuyang. Ngamawan mo tiyal, alya nakita. Ay katurayam Adan taw. Ha? Uray siya, tataba daw. Dito'y jacket ngayon suot ka. Second hand da ito yung ented ni Nana Tuyang. Awan pa'y ita angam adan taw kunak manay. Urayan nyo lang Amaw, tataba daw. Imahinasyon nyo lang da kita. Di kayo nga nagpanunot iti negatibo Mimat ka ba dong jay limabas dito tersenak? Nakita ka nagturong itayan na Kapitan Maray. Ay na, pimanaw nga rod ijay balay maray. Ado ka nung amin ti makikita ng alya. Anya? Wen, daita ti pudnaw. Siyak pa'y kit di ati pabasulan na. Tanagyawid ak ka nung amin iti sekunhan agamay. Ay, amangan mo't no negatibo nga minti pampanunutan na, iso akasta. Kasta mo timbagakan kwa na maray. Ingam di mo't dumngag kanya. Nasaya at kit di at ijay tinapanan na. Adumit laeng ti sikunhan nga usaran da maribanang. Tapno malawlawagan ti panunot na numakita na. Naimbag ngagsapa, paribadaong. Kumusta nga titurog mo dito'y balay? Ay na, nasaya at mat paray. Naimas titurog ko paray. Ayos nga rin. Adaman ti saludsodog paray. Sa dinaw, tinangalaan nyo kadagiti kurtina yaw. Ginatang man ni ba nang idiwagwaga? Ay, di mo nadlaw. Kapadpada na ti kurtina yaw. Agraman ti supaan nagturugam. Wag na dyan, second hand. No second hand dagitaw. Apay nga awan ti nakita nga alalya idirabe. Ay, paray. Napauli magkamit. Ay, awan mo't paray. At dalang din nalagip ka. Ay, agore ka. Ay, pudno ay at idamag ka, api manaw ka idi balayaw.
Gaputa adda ka no makitkitam ngal alya. Kahit pagpabasulam ni Marituya nga agyaw awit iti second hand agamit wenno wagwag. Ay, wan paray. Mumparay. Di ka ngamin agpanunod iti negative. Ha? Kita mi dirabi. Second hand mat gamit mi dito'y balay. Nga bawan mat nakitam ngal alya. Kunampay anasaya at titurog mau. Wan nga raw paray. Ay, imahinasyon ko laing siguro dagiti makitkitak. Gapo iti negatibo pa nagpanpanunot ko paray. Malita kapikat agawid ka. Kahit inton makaawid ka. Agsuri ka ni Marituyang para. Wan paray. Kasta, teramiday. Ay na, tatabadong. Awan mat parikot iti second hand agamit. Nulakat kayat mo nga usaran. Kandi ka ngamin ang panunot iti negatibo. Taday tati mang but-butang kan ka. Ala sigay! Dinang tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Basit. Sound effects June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itingkay panagdangan. Kapitan Enteng! Adto yung tigat-gatang amantika, Marituyang. Ay, agyaman ak marikuanang. Nay, adugayam tilakom a beauty products maray. At dapay bangbanglaw, lipstick, make-up, kanda dumapay. Wan amaray. Best seller dagita. Nalaka ama ibos. Amangan numabalay na pautangan na kadagita maray. Tapadasak man magtagilakaw. Kabailamaya. Ay katun na, inak isursor iji kabang-ibang nga ilay. Basta ikanak iti discount Ay kumabalin lata. Pautangan kay tilakok. Ngam, iti may sa kondisyon, maray. Anya a kondisyon maray. Nas ka nabayadam ti utang mo kanya kalpasan ti may sa bulan. Day talaan? Wen, mayat ka. Ay katun amaray. Day talagayam. Aday ta. Umanay ka din day ta dua karton. Ay kat nayunamot tapno at daganas na. Sige, anaya ka 10,000 maray. Ay na, thank you marikuanang. 1 month to pay Wun maray, bayadak adagos. Ang mga noawan pa'y makabulan kat nakabayad akaon. Ayuwang gayam. Nalipatak nga ibagakan ka. Mga ramid ta iti kasuratan. Nga aday nutang mo kanyak. Kalpasan na, agpirma ta adwa. Masapul pa'y aya. Kawan katinton makapirma ta. Agsilpi ta pay. Tapno aday bidensyak no kwa. Na kaslaim bagambetin nga itarayan ka maray. Ay, awan imbaga kakasta, maray. Kasta nga mintararamidag no agpapautangak. Amo mata ni tapanawan, no asino tinakautang, isupay tinatangsit no singirab. Naday tayo nyawid mo nakakartaw to yan. Lako, Nangalaam ngay. inutang ko kini marikuanang. Naimbag man ta pinautangan na ka. Sa nabalay 1 month to pay. Sigurado ka kadaya mailakom dayta iti lasod laeng ti may sa abulan. Ay katun isursur ko iji kabang-ibang nga ilay. Tapno maibus adagaws. Mala, makaamu ka. At dapay do a karton iji tirsina ni marikuanang. Ingkaman kit di alaang. Anya, nukasta. Saan lang ang may sa akarton ti inutang mau? Wun, 10,000 aming tigata ti pagpapintas nga inutang kaw.
Ay dagdag kailan. Mabayadak tumot laang ah. Sigurado na itaba daw. Marikwanang, gumatangak man. Anyat gatangam maribanang. Sukalaang. Manaw. Maysa, Mare. Ato'y tibayad ko. Mabitla nga raw. Marikwanang. Ni pari badong ka di dyan nakita ka nakabado iti color brown nagkapo dito itersena. Ay, wan. Isaw, maray. Ay, anya nga dyan nakakarton nga awit na. Lakok nga inutang ni Marituyang. Padasan na kanumot aglako. Anya! Ni, apay nga akas sa ti reaksyon mo, maray. Na, kasanungay, no aramidan mat ni Marituyang ka ni Marikwanang, tikas iti inaramid na kanyak iday. Maray, napauli makamatan. Ah, Adda ka din na isawang ko adi mo nagustuhan. Ay, pasensyakan, Maray. At dala na lagip ko. Kanyat sapsapulam aya. Talo katam amin akarton. Kanay karga antibado kan papilis. Ay, sapsapulat nga ro listaan ti utang ni Marituyang. Uta? Wen, ijay ngay inutang na frozen foods kanyak. Anapan na insursur ijay kabangibang nga ilay. Aging ga ita, saan pa'y fully paid. Agbambanog ka lamang sapsapol dungaw. Di na tumilabayadan. Ay, kat ipakitak lako makan kan ipakitak matan kan ni Marikwanang. Masapol aya. Ay, katuan imutang nga men ni Marituyang kankwana iti talo a karton a pagpapintas. Ibagak lang matakan ni Marikwanang tapno ammo na ti aramiden na. Masapol aya ang makibiyang ka. Bayam ida Kanyang ita mo no nagbalbaliwan ni Marituyang. Uray basta ibagak latakan ni Marikwanang tapno ammo na. Ay, di ka man makibibiyang no niya tinagsaritaan da. Na. Inton kwan, si kantumanan ti dakas. Ay, adamot awit yung nakakartaw na natuyang. Agpaili kayo kaday. Saan? O may kula sa ludsudan, no kayat yu ti gumatang itilakaw. Ha? Anya ngay dagitalakom na natuyang. Adda bang banglaw, lotion, kandad dumapay kwaraw. Ha? Adday ta, agpili kang. Wow! Angam, kaslamot lang dyan, nakita ka nakadisplay dyan tirasina ni Kagawad Kwanang. Wen, ngam siya kung ti paggatangam. Nalakla ka ti panangilako kadagita. 5% off. Uy, mayat ana na to yan. Ala, agpili ka nga ro daun, kwaraw. Isupay ang mabawas. Panagkunam, anya nga iti bangbanglo may bagay kanyak. No siyak ti saludsudam. Daytoy, color blue ti maibagay kan ka. Tabaro ka pa ilaeng. Ano sige, gatangak day tamay sa. Basta 5% off Nay, nanatoyang, si kamat masabat ko. Anya day ta nakakarton nga awit mo. Lakok dagitaw, Joan. Ada ka lotion, sabon, bangbanglaw kandad dumapay. Ay, mabit lang tayo pakitakan ka. Ang mga noad na magustuhan. Aday ta, agpili kan, John. Anya nga iti mairekomendam kanyak na natuyang. Di ko mapang ikat iti kamuro ken pimple marks. No kamuro ti parikot mao. Daytoy asabon ti solusyon. Mayat daytoy, John. Epektibaw. Sagmamanungay daytoy. 250 laeng. Ay, nagninamot gayam. Nalakakit di No siyak ti paggatangam, 250 laeng. Ngam no ititirsina ni Marikwanang 300 ti maysa. Aya. Wun, iso agumatang kan kanyak, Joan. Tunakit dino checks. Yay, ni Marituyang magaya. Nay, kapitan, si kamo gayam data masabat ka. Uwan,
Mas dawak nga ba? No, asino tayo nakatugaw iti waiting sin? Ikaw pala. Sa dino tinagapan. Di taman ka bang ibang barangay, Kapitan? Napanak nagisursur iti lakaw. Kasta ka di? Wan, nagadungamin ti sukik ijay. Nasaya at no kasta maray. Malangar maray. Adupay nga minti report, anas kan nga aramidag. No makakapkapi ka, umay ka di barangay haul. Ado ti kapi ijay. Ay, sige man nga raw, Kapitan. Umayak man makikapay. Apay nga itakalang ang nagaway, tuyang. Nakikapiak pa'y ngamin dita barangay hall. Apay aya. Kahit naibos na gitilakaw. Ay, katuan na. Naibusan. Ahap. Ahap. Daytoy amin tinaglakwak ba daw? Nagadaw asag sa sangagasaw, tuyang. Wan, tulungan nakman kit di nga agbilang inton madamdama. Sige, tulungan ka. Ang sakbay arugyan tati agbilang. Mangantapay. Inururay ka ngaming kahit asumangpay. Tapno aggidan ta ang mga. Tunay. 3 mile. Ay na. 3,000 na ito'y impabilang mo kanyak, tuyang. Anya? Na, 3,000 mo, daytoy binilang ka. Lukas ta, 6,000 laang ti collection ka. Ang mga no nagpautang ka. Ay, wan. At dapay gayam jay inutang da. Apay ngamin ang nagpautang ka. Amo nga inutang mo lang dagitilakaw. Talaga akasta. Saan amaliklikan ti utang? Kasanungan no di dagbayad. Saan mo't siguro? Sa apay dandanin ti Judith mo. Nagbayad iti utang mo kini Marikuanan. Inakto agsingayr. Ay nasayat Ibagam ngamin kadakwada nga inutang mo may dayay alakaw. Wan, kastanto ti bagak. Asukar laan tigatang, maray. Wan, maray. Mabitla nga ron tayalaan ka. Ay, huwag gaya maray. Ipalagip kumanan tayo utang mo Into no may alunes ti Judith mo. Damag ko na ilakom gaya mo dagiti inutang mo kanyak. Wan, maray. Nailakok dagiti daduma. Kurang pa'y ti collection kaw, ta inutang damot dagiti daduma. Ay karugyam tag singiran atap na damot ibayad mo kanyak. Wan, maray. Umabot iti 7,000 tinautang. Nagdakkel ngay. Sana balay, taam-amok mo't dagiti pinautanga. Sigurado nga agbayad dagijay. Sigurado lang nga makabayad ka kanyak. Tano saan mapenalty ka? Wan, maray. Danag mo na ya. Sino tinakapila, Joan? Di chip kwarog, nana. Sa dinungay ti ayan na. Napanlay di CR. Si kangarudin ti mangitulod kanyak. Amangan numabayag pa'y ni Kwaraw sa pa'y agdardarasak. Ay, sana mabalin Apay ngay. Masapol masurot ti pila. Nagaduka nga amuyaw. Ala, ingka nga rod ayabanan ni Kwaraw. Ibagam kan kwa na nga agdardarasak. Tanas kan amakasingirak itang aldaw. Partakam pa'y tagmanihaw, Kwaraw. Ay, delikado no partakak na natuyang. Ang mga numadisgrasya ta. Agdardarasak nga raw. Day payamadlaw ko na pudot ti ulo yaw. Ay, dakkel nga rod ti parikot kaw. Mainay nayon kayo pa'y. Anya namin niya ti parigot mau. Saan dak nga rod aripriplaya ang dagiti nakautang kanyak. Sapay Judith kun inton bigat. Ay, narigat ti kasta na natuyang. Iso nga rod nga agawa am tagmanihaw. Tapno makasingirak adagaw. Maray, ano sampay laang da ito'y 7,000 Anya? Ay, saan aya nagtulagan ta abo at 10,000 tiitid mo kanyak? Nalipatam sa matan nga da kasuratan na nagpinirmaan ta. Saan pa'y nga rod nakabayad dagiti nakautang kanyak, maray? Nakabayad naman wano saan, rumbang lang agbayad ka kanyak. Takas tama tinagtulagan ta. Kasta tinegosyo, mare. Pangalak ngay nga rod iti pagbayad kaw.
Kat saan da pa'y nga rod na nakabayad? Dagulit ka mag. Kahit basol ka, ay na Maray, saan na kastatag negosyo? Ay nano, saan ka makauray? Sigay, si kang arudang dagsingir ka dagiti nakautang kanyak. Itad ko, tilistaan kan ka. Ha? Nalaing ka mag. Ay, bayadam kit din ti utang mo kanyak. Ay naawan nga rod Apolos kwartak. Day talaang 7,000 ti adda. Makauray ka kaday. Makauray nga. Anyang amin Oh, na di ta kamalangan. Nagadu kita sa umaw. na. Isupay kita daganas na ngag-walk out. Mapandya ka no iji barangay hall, ita, tuyang. Apay ka na. Inireklamo na ka ni kagawad ko anang. Agsasarita kayo ka no iji barangay hall, inton alauna. Anya? No saan ka kanwa mapan, ipapalod na ka ni Mari Kwanang. At daigam na nga ebidensya. Ay san amabalain ba daw? Diyak kayat ti may balawd. Ay kino di mo kaya't timabalaw. Yung ka makisarita na sayaat ka ni Mari Kwanang. Ika nga minagin lalaing ah. Kabailan ni Mari Kwanang timang pabalod kin ka, tuyang. O anya, bayada mo tay balance mo, Maray. Saan pa'y maray? Numabalin ko ma, ikanak pa'y iti makalawas. Nay, itaman pa'y asan ka ang makaungat ang makisarita kanyak. Naamwam ka din nga nireklamo kay di barangay hall. Wun maray, pangaasim tadinak pa ibalog. Kasanumat nga men. Kung namatlan asino kang agsasaaw. Ay, day tatibidot ko maray. Kat pasinsyaan na kun Ikaray, saanin ang maulay. Ikanak lang iti may salawas. Tapno mabayadak ti balance ko kun ka. 1 week lang ah. Wun maray, 1 week unlay. Sige. Ikang kangarod iti 1 week apawayway. Ang no di ka makabayad, pasensyakan. Taday tuyan ti umunakan mauday ngagpautangakan ka. Saan ka nasuplayan? Tadyak kaya ti may stress gapulaan kan ka. Ay, nahan na to yang. Sika tinagkurang. Iso arumbang lang ang makisarita ka, anasayaan. Saan kumaabaribar ti sungbat mo iti nakautangam? Itikas na, pautangan da kan tumanan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangay. Kapitan Enteng! Anyang iba daw, adda ka dinatakaw mo iti balay ni Kwaraw. Di mo piksaan ti saum ah. Ang mga numang nagdagiti karuba, kit ipulong na kin ni Kwaraw. Nagpailimot ni Kwaraw ita. Wayne, hindi pa simang pay. Isuan na lakaklaan at sinirek ti balay na. Anyang ingarod na kita tinakaw mo. Ada ti basit na bagas, basit na sardinas, mantika, ken tinapay. Apay ngay abasit lang tiinalam abagas. Basit tabasit lang ti nagbati abagas na. Ipadas kunto ti mapanigyayan ni Parinteng. Inakto kitain no adu ti bagas da. Tatakawag tuya. Kapi kapay pare. Agyaman ak pare. Anyat gagaram. Ay, awan pare. Imayak lang nakikapi Ah. Nay, kaslawan may ni Maribanang dito'y balayaw pare. Awan, tagbakasyon ka no pa iji lugar da. Kasta ka day. Kaano kay ngagsublay pare? Kalpasan ti do alawas. Isugayam nga do ti abastom pare.
Adda ka dita dilata. Noodles, bagas, biskwit, kapay, asukar, kendado mapay. Tama bayag magayam sakbay nga agsublay na maribanang paray. Anya ngay, ado ti mabalin ang matakaw iti balay da kapitan? Adaw, tuyang. Adaw, ti abasto ni parinteng. Pagsayatan na, awan ni maribanang. Ha? Awan ni Maribanang kunam? Wayne, nagbakasyon ka na iyo lugar da. Ay, kayat asawon day ta. Nalakan to asirkum ti balay da kapitan. Ay, kituwin na. Isaganam nga roday, dagiti tools ka. Tada ti operasyon ka, inton rabi ay. Sigurado, ang marabyan ni parinteng iya barangay haul. Taado kanukay, ti aramiden na. Gumatangak man iti mantika, itlaw kan sardinas kagawad kwanang. Nay, adu mo ti ginatang mo idinapalabas nga aldaw kwarog. Di mo kunaan na naibus da gijayan, kat agmay maisa ka may. Day tangarod kahit, mas daawak ta na ibo sa dagaws. Na, ang mga nada na ngala. Asino kumangay? Kanayon mo't nga ikandadok ti balay tunggal rumwarak. Diyak amukan ka. Mano a sardinas kan itlog tigatangam. May sa tri nga itlawg, sa nga pulo a sardinas kan 2 kilo a mantika. Na, nagadumot tan. Una, abastok iti manu alawas, tapno sa anak ngagkarasubli dito iti resinam. Gumatangak man, kagawad. Day, narabyan ka mat kapitan. Ay, ado nga minti na ramit ko a report iti barangay haul. Ay, kunakit di ano nakaawid kan. Adda nga min nakita ka naka-flashlight iji balayo. Anya? Wun, kapitan. Kunak ano si Kadayjay. Di nakman but-but ngan. Ay isan ka but-but ngen, kapitan. Pudno ti bagbagak. Adda nakita ka naka-flashlight ita ilaang. Ang mga no al-alya. Sapay awan ni Banang. Kapitan, napauli na kamutan. Kwa, kagawad. Agawid akon. Nay, kunak man no dagatangam, kapitan. Apay ngay may ka dito'y balay, angkal. Dito yak maturog ko raw. Agawid ak tuinton bigat. Anya? Maturog ak dito'y balay mau. Agkal kalingitan ka, mate. Anya tinapasama kaya? Ay, kwa. Kasla dal alya di balay. Alya mo ta sa asawa, man. Win. Naku na ni Mare kwa na. Nga da nakita na naka-flashlight iji balay. Idi limabas. Awan mo't nakitak itay. Ngam. Kasla da nangisit ang nakatugaw iti tawa mi no sikati nakakita iti nakitak. Ang mga no timaray ka. Ang mga no imahinasyon mo lang day tanggal. Ay, saan nga ron? Saan nga imahinasyon? Pudno, nga da nakita. Awan ekstra nga ulas ko ditawi. Ah, Awan may pabulod ko kan ka. saan ako nga gulas? Sigurado ka? Uwin. Kwa, ura awan ulas ko. Basta maturugak dito. Na, anya ti katkatawa ang katarabi ay. Baka pakatawa nga ron si parinting tuyang. Ay na. Anyat na pasama kaya. Ay, kasto nga main. Idi rumwarak kumaya balay da. Nakita nakijay tawa. Na, anya nga'y tinakakatkatawa dita. San pa nga minanalpas tuyang kay? Idi kwan. Na, unay daytan, agkatkatawa ka, wano anya. Di mo pa nga minibag, agkatkatawa ka. Kitaguray ka. Tasan pa mo analpas ti istorya. Naimbaglaangin na. Tanatong pilak ti katawa kitay. Anya nga rod tinapasamak, idinakita na kaijay tawa da. Kastoy na ito yan. Timaray ni Parinteng. Kuna na siguro ng lalyak. Hoy, di mo piksaan ti katawa mahto yan. Mangagdagiti ka ruba. Ay, nasaya at mo't ano kasta tinapasamak. Inton sumarunong agtakaw ka, agbado ka iti puraw,
tapno panunutan ti bumalay, a white lady ka. Yeah. Asino nga iti next target mo inton rabi ay? Ni kusip may titagawak, tuyang. Ni Marijuana nga eh. Ay isa na mabalin ijay tersina ni Marijuana. Dati CCTV na. Ay, sayang. Sapay nagado ti groceries ijay. Adumit lang ijay ayan ni kusip. Nga may, nakita ka nagpaili idi kalman. Kastoy taramidam tuyang. Inkalabaan nagiti puraw abadaw. Agraman day puraw a kurtina. Tapno at dati props kaw. Inton mapanak agtakaw iti balay ni kusip. Ariglado ba dong? Inak pa'y gumatang iti sabon apang labak kadagita. Ijay tersina ni Marikwanang. Maray, kumatangak man. Anyat gatanga, marituyang. Sabon apaglaba, Maray. May sabarlaang. Sige, mabitlang. Adtuyan, maray. Ay, thank you, Maray. At titibayad ka. Adda madlaw ko kada kayo, marituyang. Ay, sus. Amunan sa meter aramidan mikin ni badong ko tunggal rabi ay. Nay, napauli magkamatan. Adda na ipagakaya, adi mo nagustuhan. Ay awan, Maray. Anya nga'y kumatimbagam. Di kay mat gumatgatangan iti grocery dito'y tersenak. Amangan mat no dan sa bala tersena paggatgatangan yaw. Ay kwa. Kunak lakit din no anya tibagam. Ay kwa ngamin, Maray. Ado pa'y ti abas tumay. Sana balay, gumatang kaming tumutlaang dito'y tersinam inton maibusan kamay. Nay, sika may ti lumabas iti paraangan may kusip. Sa dino ti papanam. Di tabalay ni Chip Kwara, og tataba daw. Anya teramida nyo ijay. Kinay, rumabiin. Jakman amaw kini Chip. Ay, kitain nyo Tamangan no saan kayo manan nga agronda. Dipindin to na itang kani Chip. Ni baga nang agshot kami. Di saan kami nga grunda. Tuya, kita man da ito'y badap. Agro-propa ka din, await liday. Uy. Sige, kita umata ito pagtisilaw. Mabitlag, padasag tagtugaw iti tawa. Kita no agro-propa kmet lang, await liday. Kita ma. Ay na! Ay! Kas kala white lady ba daw? Ay na. Alang nga daw, ilukat mo na ita silaw. Ta isaganak ti tolskaw. Ken bag nga aramatan. Awan ka din ni kusip iti balay na itang oras. Awan, tuyang. Nakitak alimabas dita paraangan itay. Ti kunana, mapan kano iti ayan ni Kwaraw. Itay pa'y apadpadaanak. Ang awan pa'y mat, anagaway. Anya nga tano sumurutak metken ka ba daw? Ay, sanay. Dito'y kalangan balay. Ta si putam, nulumabas ni Kusep. Tapno itiks mo adagos kanya. Chip! Abay nagsubli ka, Usep. Kung nakit din no, nagawid ka. Abay adi ka makapagsaaw. Anya ti adda. Ada nakita. Anya ti nakita maya. White lady, Chip! Anya, white lady ko na. Hindi na minsan rabi eh. Kuna ni Uncle nga da nakita na, nangisit na nakatugaw, ijay tawad Ita, at damot nakita ma white lady eh. Jakmang rabrabak, Chip. Nung kayat mo. Mapantay di balay. Ay, saan pa yung ita? Planuan ta pa yan na imbag no, anya ti aramidan ta. Tuyang! Tuyang! Ay, nakaturog yung tilukaw. Tuyang! Adakon! Ay, ada kamot gaya man. Apay nga di mo intiks apa umayan ni Kusep. Makitam da jay. Dandanin nakita nak ni Kusep. Ay suray pa daw. Nakaturo ka gamay. Naibaglangin Ta ipik tape ti props kaw. Isu ati maray adagos ni Kusep.
Anya man ang timasapol mo, Uncle. Tay may kamanan dito'y balay. Ay, ada napatag nga ibaga. Anya day ta. Sinirak nagtatakaw ti balay ka idi na minsan. Kan uray ni kusip. Kadamam. Inala dadagiti abastaw. Ti alkansya ni Antem. Kaano pa yan natakawan ka? Idi na minsan arabi. Ang itala nga ibagakan katabi siyak idi barangay hall. Uray ni Kusep. Imay dito'y balay di rabe. Kung nanangad da ka nung nakita na white lady ang nakatugaw ititawa na. Ha? Idi nagawid idi agsapa. Natakawan mo't gahayaman. Agraman di flat screen na TV na. Natakaw pa Lukas ta. Ang mga nagtatakaw tinakitak ang nakatugaw iti tawa me. Idi na minsan arabi Kastamot lang tinakunan ni Kusep. Ti atapon na kat ni tata ba dong tagtatakaw. Tanagado ka no ti salsaludsudin ni tata ba dong kenkwana idi rabi Ay, wen. Ni ba't pari ba daw tinakakita iti abastok idi na minsan arabi ay? Ay, ang mga no isumatag tatakaw. Ay, adda na panunot kong aramidin tayo angkail. Denggam tayo baga. Ni kwarog ka DJ Limabas, badam. Wine, mapanitayan ni Kusay. No kasta nga raw. Awan tao ijay balay na. Wine, isuan ni Kwarog may ti sumaruno at akawan ta. Irwar mo dagiti props kaw, tarumwarak manay. Agam kasanungay no agawid adagaws. Kas iti sigod itugot ko na ito'y cellphone kaw. Ti aramidin may, kitaam no lumabas ni Kwarog iti parangan ta. Tiksan nakmit adagaws, tapno makarwarak iti balay na, sakbay asumangpay. Itaypay ang naglimang ta dito'y sirok ti lamisaan ti balay ni Kwaraw. Ngamawan ba tumay ngagtatakaw, Kusep? Aguray tayo 5-8, Kapitan. Aramidin ta na. No niya tinagtutulagan tayo kada Chip Waraw. Di tamot lang makarwar dito itayong kandado mo ni Chip Tirida. Tapno panunutan tagtatakaw nga awan tao. Makaturturog ak pa yan. Ni, ada tao, Kapitan. Nagtalnakan, Kusep. Tapno di dataman lang. Adaytan. No masidag. Agpakitatan kan ko na, Kusep. Langkap. Daytan. Agpakitatan. Adaytan aramidem ditay. Pare ba daw? Parintay, Kusay, ano tararamidin nyo dito pala ni Kwaraw? Ay, di yung ibagang agtakaw kayo, Mike. Awan plano mi nga agtakaw, tatabadong. Ha? Itatam mo, may. No asino tagtatakaw. Agsagana ka. Ay, kuna dangarong. Matalino man ang matching. Nauutakan din. Iso nga ita, paray. Pagbaludan titong palmo. Anya. Dangyegak iti kanam badaw. Amangan nga minusan anaimas ti ipakpakanda kada kayo dito ipagbaludan. Ay, tuyang. Kasaritam to man ni Kapitan. Tayatras dati kaso da kanya. Ay, masya nakunay kan ka ba daw? Unay. Ngum ko na ni Kapitan, dito'y kakanupay pagbaludan tapno agnakem ka. Anya. Ay, ibagam kinkwa na. Ngagbalbaliw ako tuyang. Wen, kasta ti ibagak. Inaktumanen makisarita kadakwad Tadyak kayat amay balod ka iti agnanayaw. Ay na, tatabadong kan na natoyang. Saan ngamin anasaya at ti agtakaw? Agtrabaho kayo kit di takabailan nyo pa'y matlaan. Alang sigay! Didan tinagdibusan ti sabalipay aparan! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon ni Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Aras Basit. Sound effects June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Kapitan Inteng! Nagadumod gayam to yung inluto mamasida. Tuyang. Wan, ado ngamin tinagorder iti paklans. Tulungan naktukit di amang isupot inton madamdama Pengay. Anya manan. Ilakom dagitoy. Wun ko na lang arudan, apay aya. Ngilngilawon, mate. Kurang ngamin ti kalub, iso akastanan. Nay. Ay. Ew. Yaks. Nagadukat asa umon. Sapay kasangsangom tamakan nga isagsaganak. Amangan numakatayam. Kita emit tuyang. Uray saan asikatimangan. Sigurado may analinays na giti lut-lutom. Ay na nagadukat asa umaun. Sana balay, tasaan mo't asikatimangan kadagita. Usay, adto yun ti order mo. Nagyamanak na natuyang. Naimbaglangan tayong deliver yung adagaws. Ay, jak may isa parte agaway. Tado ti pasahero sa nakapila. Awan na nyaman na. Itad kung ti bayad na tamang malipatak itong madamdama. Ay, thank you, kusay. Anya day talakaw na natuyang. Paklans ko araw. Andapay ka din na batay, tagatanga kaon. Nadapay talaw. Anya ti kayat mo asidaan, adobo with pakbag, adobo with tortang talong, no fried chicken with pansay. Day ta adobo with pakbat ti kayat kao. Okay. Atoy. Ay, kayam, ang mga nukayat mo manin ti agorder iti kaninyo inton bigat, taumay ko manin i-deliver. Ay wala, agurdurak manay nana. Ang fried chicken with pansit mat inton bigat. Sigay, sika nga iko say. May samot kanyak na. Kas itisigaw. Maribanang! Maray, adda ka dita. Nay, si kamot gaya ang marituyang. Ay, pasensya ka no pinagururay ka. Ay, nagsalapayak ngamin itilikod ti balay itay. Iso asaan ka nakita adagos. Nay, dahita ka dito order ko apak lunch. Wun maray, dua apak lunch ti order ma. Saan ka day? Ay, huwan maray. Sa gaysa kami kaniinteng. Ay, adu ngamin ti pakakumikumak. Iso asan kon anasango tinagluto. Husto mo't kit di amaray. Tapno adda customer ka. Ay kat, wen maray. Agurderak tumanan iti pangaldawan mi kaniinteng inton bigat. Tay fried chicken with pansit meten Damanan maray. Ay, syempre, maray. I-deliver mo tumanan iti kastoy nga oras inton bigat. Dahito gayam ti bayad kaw. Ay, thank you maray. At ti order mo. Marikwanang! Maray! Apay! Ay, umay ko la i-deliver to'y paklans nga order mo, maray. Eksakto, Maray. Mabisina ko. Ay, awan mo't gayam aramidam, ngam apay nga agorder ka pa ilaang iti paklans. Masadutak namin nga agluto, Maray. Kan may sa, nasayaat mo't agorderakan ka. Isupay mo't akitam. Ay, wun mo't kit di amaray. Ato yan to order mo. Ay na, thank you, Marituyang Ay, anya ngay manantimino inton bigat. Agorderak kumamanan. Kas iti sigod lata, amaray. Adupay nga minti istak ko a karne ti manaw. Sige nga, Rod. Adobo with tortang talong. Inton bigat, ti order ko. Apay nga awan ti makan dito kaldero. Apay, di mo makita day tapak lunch di talamisaan. Nangalam iti dayta, dungaw. Ay, ginatang ko ni Marituyang. Adu nga minti pa ka kumikumak. Saan ko amasango ti agluto? Iso anagorder aklatan iti makan. Kastaya,
Wen iso nga ano sampay. Sana balay, tanaimas matiluto ni Marituyang. Uray na imas. Ngam sigurado ka, analinis dati amakan. Na Eh, anyat kayat mo asawain. ang mga nunarugit ti danong nga inusar ni Marituyang. Wano saan? Ang mga nagdiswan tingilaw. Sapay nagado tingilaw, idi balay da. Ay, saan mo't siguro? Naimas mo't jakinan ko itay. Nabsugak pa'y nga rod. Gaputa ado tiing karga ni Marituyang. Ay, padaong ayan jay mantika nang ipritwak iti fried chicken iti kalman. Kargak di tadaan na kaldiraw. Apay, isumanan ti pagpritaw. Sapay naglanguyan dagiti ngilaw, idi kalman. Tadi mo magkinaliban. Anya kuma, sayang dayjay. Sapay nagado. Saanan ahiltay no ipapilit mo nga usarin dayjay. Anya nga min ayati problema kat saan mo't asikati mangan. Kas kanayon ko nga ibagakin ka. Uray saan na sikat imangan. Nalinis lat ako mati usarim nga glutaw. Saan laday tatubom ti pampanunutay mo. Kas kalakalaingan ngagsasaw. May ranranod kamot iti tubok ka iti paklan sa alako. Ay di mo ipapilit ti kayat mo. Sukatam ti mantika pang pritom kadagita fried chicken. Di mo kutkutsenan dagita naglangoyan tingilaw. Kas kada ipis dita. San mabalain? Sayang no ibulang ka. Mabalin pa'y dayjay. Ay na, ay! Dakkel gayam ti tubok iti paklans alakaw. Dakkel ngam kasano mo dagiti customer mo ngay. Mano ayati kasapulam badaong tapno agsardeng kasumanaaw. Ay san ko akasapulan day ta akwarta tuya. Ano saklangan na, ti agtrabaho ijay bangkag ta. Nagado ka ng arte mo. Yak amukin ka tuya. Ay di mo urayan nga dati mangireklamo king ka. Ay na, saan to ang mapasamak dayta? Ay di kalamu Mapankakit din ije bangkag mo. Tainakmat agi deliver kadagiti lakaw. Nay, anyat na pasamakan ka, Chay. Tagkalingatan ka. Ay, agawin ak pa'y biyait. Nagsakit di dyan kaw. Anay kaw. Ay, Kaya da mo siyar dito paradaan. ay, nakababain. Ado di tao Ay, jayak langan balay. Pagkikita pa lang ti tricycle kaw. Pimana mo ni Chip Waraw. Ano ka ta? Kailangan na si Makiti dyan na. Tinga ta paklans nga in-order mi kanina na tuyang. Kat, kumusta kan, Kwarog? Saanin ang nasakit ti tiyan mo? Ay, anda pa'y basit antay. Pasensya kayo na. Tadito'y balayo ti nagdiritswak. Saan ko ngaminan na maanusan ti sakit ti tiyan kaw. Iso nagdiritswak akong di tao eh. Awan anyaman na, Kwarog. Amangan mat no kumporme ti kinkinan mo. Inna pa oy, fried chicken kan pansit lang matikinan ka wantay. Ay, amang ano day ti makagapa, wasim makit ti tiyan kaw. Ay, amangan no adda pa'y sa bali akinan mo. Awanan day. Day lang paklan siya lako ni nana tuyang tikinan kaw. Ha? Ay, nikusip mo't na tagpukpukaw. Ay, Apay nga ta. amang ano makiusar mo titi si Aryaw. Anya ti masapul mo, kuset? Ay na, makisiarak ko mana na banang. Na. Nagsakit na yan ti dyan kaw. Agawit ako mangam na gadayaw mo ti balay. Iso ngay maya kong dito'y balay yun, nana. Ay, kat agdiretso kan iti CR. Adamot tissue ijay. Ay, agyaman ak, nana. Aw, kunak tumot nga minantay. Jay paklan siya lako ni nana tuyang ti makagapaw. No ape asim makiti tiyan may. Ay, sapay day jay mo tikinan mi kan ni uncle mo itay. Ha? Ay, kasano ngayon day tantay? Ang mga no agawid tumot ni Uncle Linton madamdama, kapoy ti sakit ti tiyan na. Ay, saus. Sapay ado tikinan ni uncle mo itay, Kwarog. Sapay lang ko mata, sana sumakit ti tiyan na. Ay, natararami din dito barangay. Hawla.
Umaya lagi standby pare. Ay, na. Awan nga minter aramidag ije balay kay. Ay, Nay, ay, mabit lang man pare. ay, Akas na tilangan. ay, Kasla damadi ang marikrik na ma. nasakit ti tiyan ko. Anya, Akas na ti reaksyon mo. kunak tumig nga man. Asukatan ni tuyang da mantika. Ang mga ano iso ti makagapaw. No apay anasakit ti tiyan ni parinteng. Paray, kita anak matlatan. Apay, Ha? Ay, awan pare. Adalang tinalagip ka. Ang mga ano kayat mong agpagatang iti agas, pare. mabalin pare. Ay, kat mabalin na pare. Hawan mo ti dakis na. Sa maysa, asidaglaang matitersina ni kagawad ko anang. Anusak, timapan, parakin ka, pare. Ayan mo ti agas ti sakit ti tiyan. Aginatang mo. Ay, awan pare. Nakasiramot nga min titersina ni Marikuana. Kasano ngayon? Anya nga tano agawid ka pa'y laeng, pare. Sana nasaya at ngay pilit mo tag trabaho. No, dati rik-rik na manasakit. Saan mo mudla nga maramid ang nasaya at ti trabaho, pare? Sino nga tagbati dito'y barangay hall? Ay, kahit mangikabil ka pa'y laeng itinutis, pare. Maawatan mo't siguro dagiti ka barangayan tayo. Mga ramid ka man nga ron itinutis, ta ipalkat mo dita ruangan. Mala, agaramid ak, pare. Kunak man, no napan ka nakiinistorya kin ni Kapitan ije barangay haul. Apay ngay, anagawid ka mutan. Maday tirik na ni Kapitan, tuyang. Nasakit ka no, tiyan na. Agraman da kusip, kwaraw, kin maribanang. Anya? Amumot siguro, no niya ti makagapaw. Awanay, dinadahal mo mutlaing tinigusyom, tuyang. Ang mga no naglalaok nga min at ikinanda. Jay in-order dalaang kanuking ka, tikin nanda. Patigayam ni kagawad ko anang. Iso nga insirana, titersina na. Tanasakit mo tiyan na. Ay kat basol ka? Sakon adagaws ti pabasulam? Ay kitwin na. Awan mo ti daduma mapabasal. Kitaham lang tuyang. Ang mga numaduktalan dati ang aramidaym. Kit dumawat dantukin ka ti pagpa-ospital da. Ay kit kurang da itatubo mapagpa-ospital da. Nukas kasanaw. Sa pa'y aduda. Ay na, no nasakit ti tiyanda. Awanin basol ka? Ha? Ay, makamukan tuyang. Naumakaw namang palpalagip king ka. Marituyang! Romwar ka dita! Sangwanak! Apay aya, anak kalalaaw ka maribanang. Paunagan nak maray. At dala kayat kau makita. Iti anya aga po apaunagan ka, maribanang. Sige lang, Maray. Umunag ka. Ay, agpampanunot ka kaday ba daw? Balay ko mo day tuyang. Iso nga dakar bangak amang pastrek ka ni Maribanang. Ay, agyaman na paribadong. Ala, isurom kanyak no sa dino ti paglutlutuan ni Marituyang kadagiti pack lunch nga ilaklako na kada kami. Ala, umay ka, Maray. Ta isurokin ka. Ay, saan ang mabalin? Trespassing ti kastangar aramid ang maribanang. Ala, pumanaw ka! Marikwanang, kumusta kan? Madi pa'y latirik nak maribanang. Manungal daw na nakasara ti tersenak. Uray da kusip kan kwarog. Manon nga aldaw asaan da nagpasada. Nimot inteng saan nagduty. Naimbaglangan ta sa anak anapuruan. Isong adda mga sikaso kadakwada. Kahit kumusta nga'y Maray, nakasaritam ni Marituyang. Panagkunak kat jayla ko na kinan ko ti makagapo. No apay ang nasakit ti tiyan ko, Mare. Wen, Mare. Day tapay ti may sa amakagapo no apay nga imayak. Kita dagito'y aladawan. Anya ngay dagita, Mare. Kita anaimbag, Mare. Kasla ko sinamot da Marituyang dayta. Wen,
Ket ditoy ti paglutlutuan na kadagiti ilaklako na kada tayaw. Oh, kita man ay imbag. Ay, nakarugrugate. Saan la aday ta? Naduktalak pa'y asaan analinis adanom ti usaren na. Anya, Hmm. no kasta nga rod. Masapol ang maaksyonan day ti abanag. Nasken nga agsungbat ni Marituyang. Inreklamo da ka ni Kumari Mabanang iti munisipyaw. At danto ti taga munisipyaw nga umay aginspect dito'y balay, inton bigat. Isong agsagana ka. Apay kanumanan. San ka di pa'y analawag king ka? Nuapay? Amangan mo't no pagmultaan dak. Ay, san lang nga day ta. Amangan mo ipabalod da ka pa'y. Ah, ay sus, sapay ba si Tiornong kaw? Ay, pautangan nakman ba daw jak kayat ti may balawd? Ay, pag nakpam day ta. Kanayon ka mo't apalagi pa ni day. Di nakmo't ingkaskasaw. Inaramid mo mo't ti kay kayat mau. Kanya ka ita. Ay, jaka mo na niya ti aramidak ba daw nga? Ay, Basol mo na ita. Napunta ti negosyo. Iso lang ti pinanpanunod mo. Saan mo pinanunod ti kasasaan ti daduma? Aglalo dagiti customer mo. ay na toyang. Pagadalam dayta anapasama. No agnegosyo ka, saan lang at ipagkwartaam wenno pagsayaatan ti panunutam. No dikat agraman ti pagsayaatan dagiti customer mo. Ala sige! Didan! Tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan.